unlimited buffet with unlimited lechon. Ako ano ni? Viral na unlimited buffet sa Cebu. Diri sa ka makitag buffet nga nay unlimited balbakwa sama ani. Sus, grabe Diyos. Nanay, daghan kayo mga putahe. Karon na anay lechon na anli. Unlimited lechon. Pwede panit ra ko tanan. Kay diri sigurado ka mahappy. Kay ngunani kadaghan imong matilawan. Anawang kahumok ng panit, grabe ka idol. Hantod ka makuyapan sa kabusog. So idol, grabe ka, solid ilang unlimited dirhe no. Karon Sunday man for only 699 pesos, mao ni mo makuha sa maning unlimited sushi, naputay unlimited chapsuy, gulay natay chapsuy dire, naputay sweet and sour fish fillet. Na nakasulit dagsaan ang mga tao no. Napo diri unlimited chicken halang-halang, naputay diri humba bay. Isa sa mga paborito ng mga Cebuano, humba. Og next is beef mechado. Uy, look, chuya silang beef mechado kay mga ribs. Naputay chicken curry, lumpia toge, o naputay Maximus fried chicken. Kani pala na fried chicken, pwede na sa mga bata, perfect na sa mga batanon, isa sa mga pinaka-idol, garlic rice, unlimited na. Diri na sa makitag buffet nga na unlimited balbakwa sama ani. Sus, grabe Diyos ko. Balbakwa, kani palang daan ni mo tirahon, sulit na kayo, di ba? Saan na lang ka sa weekdays na sila balbakwa for only 299 pesos. Kung palit ka sa uban balbakwa, 100 pesos, isa ra ka panit. Kani unlimited, pwede kang balik-balik, hantun manginit ang imong tuhod. Naapod sila diri linarang, isa ka unique na linarang nga asa ka makita ha. Diri ragi sa Maximus, linarang nga salmon head. Uy, grabe, naapod diri makita nimo ang ilang ensaladang talong by Sinuglaw. Asa kitag Sinuglaw? Only here. Diri naapod sila unlimited seafoods, mixed seafoods ni bay, naa siya tahong, pasayan o I think gamay nga squid ipo ko na sayo. Bay, asa ka kita unlimited talaba. Grabe. Bay, pwede na kanin balikon ani mo. O, syempre na unlimited bihon, unlimited honey lemon chicken, unlimited lechon kawali, unlimited lechon manok, o syempre na po sila unlimited siomay, prutas, kakanin, o uban daghan pa. Pero kanin mo yung naka-highlight. Tara, ito na to, lupad ta. O, maugid ni ang ilang highlight, unlimited lechon. Dol, unlimited ni, kanin pa lang imo focus, sulit na. Di ba pilang kilo lechon karon? 900 ang kilo. Kung mahurot nimo 2 kilo, ginansya na ka. Kay kani 699 pesos na unlimited na. Pwede panit ra ko tanan. O siyempre pampawa sa bidli sa imong baba sungot sige nimo kaong balbakwa og lechon og mga oil sa imong baba. Pangimagas, unlimited ice cream. Asa ka? Uy, salamat ha. Ice cream unlimited na. Guwapa sa ice cream. Una ta is tilaw na to yung sweet and sour fillet. Muna yung sweet and sour fillet, ganahan ka. Kana kwarta gamay kay gamay ra ba to ang diapasan ni. Napo diri ang chicken halang-halang. So ako plano is more on meat sa takaron. Nya tilaw na to ang seafoods later. Syempre ba humba. Ngilngig lang humba oh. Kuwatag unod. Kani oh, curious ko nilang beef mechado by ribs siya nga part na siya mga cartilage ipo ko na sayo. Wow na to ni cartilage niya be. Unod siya gamay. Pak. Napod siya chicken curry. Siyempre, atong tilawon. Okay, drumstick ato ah. Na. So maroon, meat ta na side karon, carnivore diet. Curious ko na yung lumpia to gibi. Fried chicken, common man ang fried chicken, makatilaw ta almost every day, di lang sa ta. Siyempre, kani fried rice, garlic rice ba eh. Garlic rice ni nila, butang na to na diri. Diet man ta na takaroon eh, pero saon man, kuha tagbalbakwal. Kani, okay. Bay, asa ka na unlimited. Uban na tag 100 na ni, tag 60 or 150. Dire, unlimited. Kani, curious ko silang honey lemon chicken. O, nasi lemon good sila mo. Kani, kinahumul na gini siya. Grabe na dyan ni kasi kalami. Wow, kani dire. O, syempre, nasi lechon manok. Napod siya lechon kawali. Tilaw na to na lechon kawali. Okay. Enough na siya sa round 1 kaya mag-round 2 pa niya. Let's go. Round 1 sa atong ultimate buffet experience. Siyempre, tanan, painit sa lawas, painit sa likod, sakit sa tuhod.
Pero ayo palabi. Karon naman, parang sa raman. At any occasion, mo bitaw perfect ang buffet. At any family occasion, gathering, birthday nimo, or bago ka minyo, or nakakamuna, or graduate ka. Any occasion, perfect ang buffet. Sulit ramang good. Di ba? So ato na sugdan, unaon ako nilang lemon chicken. Kanindot is glazed with lemon juice. May klase, catering level, na adyo na lemon. Lumpia tawge, tawa tawge. Minta na yung suka. Kani is beef menudo. Beef mechado or menudo? Mechado siguro. Ay, ginahan ko. Sabi ko savory. Muna yung humba, tanaw ha. Wapo layering ang taba. Ang uno dire, abunda. Siyempre bite size. May patimpla. Balansi, tamis, o soy sauce. Grabe ka humok amin. Idol. Next is chicken halang-halang. Tanan ako nakaon ganina. Muna best na ako. Promise. Bias ko niya for lami. Ang halang na ang luya. Kahumok sa manok. Katamis ang hang na solid. Kani is lechon kawali. Wow. Grabe ang crispy niya sa gawas. Grabe yung kaulilan sa baba. Burst ba? Kaya itong kaon na taba. Magtimpla. Adobo style. Adobo style. Pero actually, kawali style. Ang parat gamay na ito. Grabe ka tostado. Grabe ka crispy. May pagkaprito. Kung yung panik. Grabe ka crunchy mo chicharon. Kanina food is ang lemon sa. Mura siya chicken fillet lemon. Kalimot mo kung sa niyo. Basta. Boneless, tamisun, more siya, lemon eh. Crunchy pa yung texture sa chicken fillet. Next na po kanilang chicken curry by isa sa mga favorite na dish. Cheers! Mild yung curry, naugon sa chicken, aromatics na agyapon. O tanaw na to sa yung fried rice kung lami. Isagol tanan atong pangbutang sa rumba ba, aning lamian na fried rice. Power dun sa garlic, grabe ka idol. Muha bigli. Next na po, yung balbako. Tanaw mo yung balbako dul. Kanidol, mato ka karinderya. Pila yung worth ani? 100, 120. Yung mga sayop. Kanidiri, unlimited. Pwede na mo balikon. Na ang luya, sili espada, lapot gamay yung sabaw. Kung syempre ang panit by daman mo ang kahumok. Balbakwa, unlimited sa Maximus Buffet. Dahil balbakwa, maluya, less pinati siya. Mas daman mo ang kaaslumon o ganyang kaluya. Pero the best is humok kayo ang balbakwa. Perting muka. Ug mo na gini, unlimited lechon, tanaway ang panit, grabe. Ako na-request kong panit, ayaw ipachap. Cheers. Walang fireworks. Nasayo ang New Year karon. Nasayo ang back to school. Ang panit, simple ra. Walay parat kayo. Pero importante is nipis. Gamay rang taba sa panit. Diyan na ang oiliness. Pero grabe. Idol mo ginapanit. Next na po, isang unod. Kilaw na to. Typical Cebuano lechon. Pero less salty siya. Less juicy. Siguro ang nakuha na part is somewhere sa may paa na part. So, wala sa tiyan. Ato idol ba tiyan. Kanya itong kaparatan. Ready na ako sa round 2. Tiwasan sila ako ni round 2 sa ta. Let's go. Round 2 sa ato ang ultimate buffet experience dire. Grabe. Nindot kay tanaw no. Usa ni mga carrots man siguro ni siya. Ug napod siya kaning refreshing na fefeno. Kung ganahan ka. So mo ni siya, then mga kakanin later na lang na sila sa atong round 3. Ang atong round 2 is basically balanseho na to atong kinaon nga putok-batok ganina with chop suey. So, chop suey sa tausahay uy. Okay, tanga na chop suey. Magkuha ta bay og salmon. Gamay ra to kaon kay diet beta. Kani salmon nga panga, lami sa ni. Muta sa salmon sa larang. Uy, masimutan mo ang kaaslom aroma aning laranga. O syempre ba ensalada ng
Insaladang talong. Tana. Okay. Lami kaysa insaladang talong. Wala tagamay. Isa sa mga favorite na ako ng mga dishes ang sinuglaw. Dol. Tana, oh. Grabe. Isa ba sa akong ganahan ni Maximus Buffet ilang sinuglaw. Promise, may timpla. Dili ta mag-rice, kay balansi gani. Og syempre, mixed seafoods. Ay, kuha tag tahong, paborito ng cameraman. Tapos, kuha tag shrimp gamay. So basically, shrimp per day ni siya og tahong. Okay? Uy, naanang favorite ni cameraman. Naanang favorite cameraman, ang talaba. Unlimited ni hantod ka manginit. Oh, na, okay. Okay, lamian ninyo, oy. Sus, di ko kabalibad na basta talaba gani. Sus, pwede ko mukuag daghan, pwede. Basta balansi gani sa atong mga deadly na mga foods ganina, karon pampalong life, bihon. Ato dyan ang apilan bay, yung life na ito na gamay. Okay, so diretso na ta sa table. Naon ta, let's go. Round 2 sa ato. May tingog. Round 2 sa itong mga pagkaon, syempre, seafood. So, mauna niya, mga seafoods na dito sa tubangan. Unahaw na itong bira, ang ilang larang sabaw. Tanaw yung sabaw. Grabe ba yun? Muro siya sinabuan nga inununan. Ang baho na ang aslum. Di kamatis po siya. Ilaw na ito sabaw, be. Sour. Sabaw, simple. Muro siya sinigang na miso. Nakuha tag-unod, be. Muni ang iyahang salmon. Asa kitag larang nga salmon? Usually sa mga restaurants ra, kani is unlimited nimo matilawan. Kaya pa nagsarap ito, tanawa. Nakanindot sa salmon dol kay nasa unique fatty nga taste. Unique ang yang fat nga flavor sa salmon, not your typical nga isda. Tungod sa yung ka-fattiness, kaya yung juga rich in omega-3 as in salmon, mahal ba yan na? Pero kani, unlimited. Murag nakuyawan ko ganina sa itong ipangkaon, grabe kauwilan. Balansin na to ani ilang pansit. So na sila unlimited bihon for long life. Pansin ako diri puro nag-birthday, may mga occasion, nag-gathering sila. So mo na dapat bihon ka kay pa long life si mo birthday. Dami bihon. May tinta. Mo ni katong murag sushi rolls niya. Wala ta nang kuwag sauce. Pwede mo balik-balikon ba? Kuha kag napo kabo. Dali kang mabusog. Next na po dol ang ilang talaba. Ano nga oh? So naay isa ka magtiayon nga talaba in one house. So atong kaunon. Steam talaba. Dili sa pikas table gani kay gabi kadagan ko talaba yang ikuha. Kasabot ko niya. Tupad pa niya ang asawa. Ako na. Mian jud ko sa talaba. Unlimited talaba, why problema. 699 ra. Next, uy, nalimutan na to ang chop suey bay. Ayog likay gulay duloy. Importante ba ng gulay sa lawas? Balansiya maka na imong lawas. Mo na butangan na to broccoli, carrots o pichay. Carrots o kaning sa ganining kuan gani. Sayote. Chop suey. Straightforward. Lasang gulay. Insaladang talong. Malamit, pakatimpla. Muna ang mixed seafoods ganina, shrimp o tahong. I think Cajun style. Shrimp. Oh, kasami sa lasa. May timpla. Ang parat, ang seafoody experience, ang garlic. Na dito, daman mo. Tahong ba lamit? Nag-garlicky. Savoriness sa yung Cajun sauce. I think Cajun sauce bako na sa'yo. Panalo. Last but not the least, sinuglaw. Sinuglaw na ang baboy, sinugba. Bombay, syempre, typical sinuglaw recipe ugnay pipino. Nasa siya kamatis. Winner for this round, sinuglaw. Bias na kayo, no? Sa hilig o kinilaw. Dul, particular ko na sa flavoring, sa pagtimpla, sa ingredients, dapat maayo. Good job sila, kalami. I heard nga, Davao style ni may muhimo mga taga Davao o kinlaw. Bay, despite the lami and quality, unlimited. Diba? Wa ng downgrade. Busog na ko, di na ko ganahan kaon og mga meats o uban pa. Proceed na ta silang panghimagas.
ang ilahang dessert. Okay, round 3 sa tong food trip na ata diri panghimagas. Mga klase-klaseng kakanin, klase-klaseng cakes, mini cakes. Pero kani akong nadani unsa man ni? Murag pie or mango pie. Kana. Tapos napod siya macaroons, brownies, cheesecake. Na siya cheesecake ha. Kutag cheesecake gamay. Banana loaf. Na siya chocolate moist. No, chocolate moist. Kani ay, mura siya na siya murag leche plan sa babaw. Kunaon ko ani do. Isa sa mga favorite na ako si Maha. Oh, dili si Maha Salvador ha. Maha gyud niya nani paborito ba nani idol. Napod siya pichi-pichi, na siya kutsinta, depende nimo ato tas pikas. Og syempre napod siya macaroni salad na cheesy kayo, o grabe ka creamy. Butang na ko na kay idol na nako. Ug ganahan pud ka napod siya kanang mga lettuce, salad, butang na nimo siya og some I think mayonnaise or ketchup imoy sagot. Ganahan ko ketchup. Ay mayonnaise na mayonnaise diha. Napod siya fruits diri, kuha lang tagamay. Labi na ning grapes ay tanaw. Oh, guwapo ni tanaw ni. Tanaw to na grapes diha, antud ka matagpuan. So mga seedless ni diri dapit. Ug napod siya pineapple. Taga kang pineapple. Siyempre pineapple juice pawat sa bidli. Okay, di ba? So refreshing pineapple juice ato mga kinaon na mga kauwilan sa tong baba. Mao ni nato final round. Lamisa na ta. Do last round na kita kay di na jud nato kaya. Syempre no, di ta palabi, diet ba ita. So mao na gid nato panghimagas, all desserts, all kakanin, balanse sa tumbaba. Ug syempre ni kuha tag ice cream. Unlimited. Unahon na tong ice cream no. Tilawan na mo to ganina, tilawan na to balik. Cheers. Mas yun sa ice cream ba? Yun sa style, mas grabe pa na grano. Kuha ko ipaki ice cream, lami gyapon. Ube flavor, creamy gyapon siya. Nagyapon ng tamis, milky gamay. Nabawas na anli. Ilaw na to ni kani nga cake ay. Na siya murag leche plan diha, ambot sa pangalan ni nga cake. Di ko hilig og cakes pero suway na to. Gamin ka sa isa ka buffet. Panagsa ka makitag wide varieties of cakes. Usually duha ra tulo kani daghan lapas 5. Kani kay cheesecake. So hilig man kog cheesecake ug ice cream. Naon na to. Me. Kani is choco moist or chocolate. Simple, not too moist. Na spongy. Idol na ko na Maha. Na siya peanut sa babaw, isa sa mga nindot na kuan. So mga allergic o peanut, careful. Cheers. Hindi ko bias, pero lami. Grapes, pineapple. Grabe pineapple. Watermelon. Bay, macaroni salad. Tuwa. Grabe niya ka creamy, grabe niya ka cheesy, oh. Asa ka, anak. So far, wa pa ta naabot sa pinakalas, pero kanya may pinakalami. Macaroni salad. Creamy, milky, cheesy. Wala nang tipid sa mga cheese o sa cream. Kani is curious ko ano yung unsa ni, surprise na ako unsa ni. Pie siya, pero not sure if custard na or kuan or mango. Egg pie. Egg yolk. Egg pie. Egg tart no? Oh lagi. Daan ko palagi egg tart. Ang tanagid ko ba? Egg pie ako tawag pero egg tart sa ilaha. Kay mas eggy siya sa babaw, madama nimong yolk. Nga gwapong pastry, gabi ka moist, ultra dense. Tapos ganahan ko sa lasa. So far second favorite na ko ani nga plato. The best is macaroni. Me. Pineapple juice.
Dol mo na to food trip. Kung na mo yung mga occasion, birthday ba nimo, birthday sa mong kailay, mo family, or masikin sa must try ning Maximus Buffet. Promise, naara diri sa lahog. Daghan mga pagkaon, di ka problema kung asa ka. Tapos sila function room, si ako na sa'yo. Book your reservation, kung ganahan mo. Perfect ni all gather. Ayaw arik ka oras sa kay mingaw imong life. Dapat na kay kuyog. Pagdalag kuyog, kay solid kay ni diri. Sa mga pinaka-solid na buffet na imo matilawan diri sa Cebu. A very affordable price. Di man isa price, ayaw pag-expect og more. Kay barato ra kayo na, ha? Kung ganahan ka mo suway, please comment down below. If na kayo mga suggestion ng mga solid ng mga pagkaon sa maani, please comment down below. O comment nga Idol Food Trip na pod diri aning nga lugar. Idol Food Trip na pod aning lugar. Blah blah blah. Example, Idol Food Trip na pod diri aning lugar. Okay? If you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel no, para daghan pa tayo tuon and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve. Na nag-ingon, hingat, humping, and take care. Bye.